Galay ko ng Dios, maayong buntag. Good morning mga kaigsunan. Mabugnaw nga sayo nga kabuntagon. May pagsubang sa adlaw, so good pagsubang. Mga kaigsunan na lang ko imubong minsay alang nimo. Angay ka nga masayod nga ang Dios nagsaad nato og kinabuhing dayon. Nag-andam sa bagong langit ug bagong yuta, sumala siyang pulong. Unang mudasi ko nimo, ibutang gyud ni kanunay sa makasing-kasig hunahuna kaning saad sa Dios og ayaw pakyas sa igsoon. Tungod kay kung masipyat nato ang langit, adi gyud ta masipyat dito sa impierno. Ang impierno mga igsunan dili lang na pulong sa tao, panginadlok sa tao. Pulong na mismo sa Dios. Naa kayo sa pulong sa Dios. Naa na siyang pulong ipasidaan ka nato. Ang kanindot lang kay di man butan Dios malaglag ang tao. Itaga lang taghigayon nga dapat ang tao mudangop sa Dios, maginulsulta kay kitang tanan man ay mga kapakyasan. Ang gusto sa Ginoo ng tao mudangop sa Ginoo, mo-surrender, and then inhon nimo si Kristo nga imong Ginoo manluluwas. Kay si Kristo may naglukat nato, siya may nagbayad, siya may nagsakripisyo, siya may namatay. Katong tanan gibuhat niya para nimo, para nako, para natong tanan. So importante nga naa si Kristo sa imong kinabuhi, imo sang tuan. Kay siya may dalan, matutag langit, di man tagatog langit, gawas niya. Siyang dalan, kinabuhi kang kamaturan. Busa, at inugasin nimo nga seryosuhang imong pag-ila ni Jesus. Dili lang kay ang atong unahuna reliyon. Kay sa tao, mingon mga sinatawan, may pakamatyan. Nindot man ang mulaban tag reliyon. Okay man na nato reliyon. Pero imong sabton makaigsunan, ang reliyon, usa lang na kadapit nga din dito ka magtigom. Nagpaila na nga naatay ginuupod, naatay pagpangalagad. Pero to the point nga ang reliyon makaigsunan usa lang na kapunungan o iglesia nga diin ang tao diha maghiusa sa pagsimba sa Ginoo. Pero ang pinaka ultimate reason nganong mga lagad sa Ginoo dili lang tungod kay naatay pundok, tungod kay naay Jesus nga namatay, naay Jesus nga nagsakripisyo para sa atong kaluwasan. So mo na pinaka bottom line sa atong kinabuhi nga naay Kristo namatay gilubong nga banaw, siya ang atong manunubos, siya ang atong manluwas. Busa akong mudasig kanimo, seryoso si Jesus sa imong kinabuhi, ingon nga imong Ginoo og manluluwas. So pangalagad sa Ginoo, simba, and then magtuon ka siyang pulong kay mahimong guided ta pinaagi siyang pulong. So kana lang ang atong mensahe ng kabuntagon. Dalay ko ng Dios, may adlaw. Bye-bye.